sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga naminawan ng sikat na tulumanon, handumanan sa kaawit. Labi na kayo sa mga artista na maghatag kinapuhi ini nga akong kaagi. Ako si Myra, 21 anyos, daga. Sa dili ko ba isa-isa nga akong kaagi, palihog una sa pagtugtog sa angit ng kuluhan. The past. Gigan sa RMN Production Center, ano yung kining tulumanon? Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon mao kining usa ka daga nga taga lungsod sa Compostela, Cebu. Ano ito matatampo nagdasangan nga Myra. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, saan na nawag eh? Nakakailan yung numero ha? Bahala ka diyan, di ko ganang tubag o kailas numero mo. Bahala ka diyan, magsigi ka green. Makulaan na bitaw ka. Dada, hunong ka lagi. Gipulaan na kitawag. Naring na nga akong cellphone? Wa na sad naka-register sa punpok ang numero. Paita, gid-aning nga way linaw, uy. Wa sila magkanahon ang nakasamog sila sa mga tao. Hala ka di, uy. Hunong rabitaw ka. Hunong lagi. Niring na saan matalagot. Lagi ako ng numero nga nanawag. Sakit ka, isa? Basi kailanin ako. Nag-iislat ang number kay kulit magiging kayog sige tawag. Tubago na rin ako. Basi importante ni. Hello? Hello? Uy, lalaki man ni. Hello? Hello? Kinsa ni palihog? Miss, sorry kay ha, nakadisturbo ko. Kinsa man lagi ni? Unsa may tuyo ni mo? Ako na si Chris. Pwede makigamigan ni mo? Ha? Makig-amiga ka na ako? Ay, pinakong kailaran ako ang nanawag. Mao nga akong itubag. Mister, sorry ha. Wa ko'y panahon mo tubay sa mga tao nga wa ko makaila. Sige, bye. Taypa, miss, kadiyot lang good. Huwag mo kadaot ang intensyon. Gusto ko magigigala ni mo. Kung mahimo. Kakulit ba ni mo? O sa pasad, diin man ka makakuha sa akong number. Kisa may naghatag ni mo. Sultihi ko kay akong sabaan nga nagbuot-buot siya gatag nga wa man ang hida ko. Miss, huwag may naghatag na ako. Kuan, nagdayal-dayal ako sa akong cellphone. Unya, natimingan man nga ni Ring. Unya, gitubag sa nimo. Unsa? Pwede makigigala ni mo? Miss? Si Awa gid nimo oy, Christopher. Malingaw gyud ko nimo. Abi nimo, wa gyud ko magmahay nga nakig-amigo ko nimo. Ako sad Myra. Wa sa gyud ko magmahay nga imong number ako na timingan og kontak. Ug salamat gyud kay ha kay gitubag sa nimo. Importante sad gyud kayo nga imong tubagon akong tawag. Kay unsa man sad kuno kaka-importante nga kinahanglan tubagon gyud ka? Kay usa pa. Kay ako ang imong clown. Magpakatawa nimo. Filler. Oy, Mayra! Naunsa ka diha? Mura man ka gigitik sa agta! Purti ba di mo nakaagik-ik diha? Oh. Kinsa to, May? Ay. Mura lagi og nasuko. Ay da, akong papa uy. Stick to kay na akong papa. Oh, mo ba? Dako mo kag katawa diha. Mayra, unsa ba? Mari ka na! Oo, pa. Grace, babay na lang ha. Kay, nay, ikasabaan ako ni papa. Salamat Myra ha nga. Nakikita agad ka na ako. Siyempre, friend ko ta. Oh, friend eh? Oh, ha? Kay, unsa man di ay? Recorded by X Thunder Gaming. Bitaw Myra, ay lagkasukon ako ha.
Doon na unta ko isulti nimo karon. Unsa man na, Chris? Gusto unta ko nga di lang ko sa panakigala ang atong relasyon. Gusto unta ko nga sobra pa sa higala. Unsa may puot nimo ipasabot, Chris? Kasabot naman tingali ka sa buot na ko ipasabot, Myra. Myra, nahigugma ko nimo. Chris, Mao ka na tinuod. Huwag manginaot kung kasugton ko nimo, May. Huwag isaan ako. Nga di ko mabinuangin. I love you, Myra. Chris, nakagusto masad ko nimo. Ha? Ang buot mo ipasabot? Nga, parehas na gibati? So, kita na? Ha? Oo, kita na. Salamat, Myra. I love you. I love you too, Chris. Mayang gabi, Noy. Ugunsay na kayo sa gabi. Mamisita ako ni Myra. Sir? Pa, okay ra nimo? Hala, Myra, nasuko to yung mong papa? Pasensya na ka ha. Stricto git kay na akong papa, uy. Dili man ko na siya gusto nga mag-uyab-uyab ko. Mao ba? Tinuod mo sa ning ako nimo. Mao bitaw nga minurusod ko og pamisita nimo dinhi. Ay, sorry kit kaayo ha. Nga mautigi pagkita ni papa nimo, Chris. Sorry kit kaayo. Di na ko gusto nga mo anhi patong tawhana ha, Myra. Timan-ig nga akong gisulti nimo. Ilom na lang, Myra. Sabto na lang si Tio. Di palagi siya gusto nga mag-uyab-uyab ka. Tinarong masanag kang Christopher na rin ako, gaw. Uma siya magpinuang. Mamagani na nga namisita ng tao. Kaya di na siya gusto nga mag-abot-abot lang mi sa gawas. Unya, unsaon na nimo nga di nang gimusugot si Tio. Paglikay na lang, good. Paita ba ya ani, uy? Ani na lang tas telepon na magsigig istorya. Dili na ta magkita, kay grounded man ko. Sige na. Nang imong papa para way samok. Total, mahimo pa man nga magkontak kayo ng duha sa cellphone. Maulagi. Ang tuod ay, Chris. Ugma ba? Wa man si Papa. Ari diri sa bahay. O sige, pwede sad. Okay ra man ka. Imo gid ang ipaanhi ang imong uyab ha. Gahi gud kay kag ulo. Naman siya gihatod pa. Naaman lang ko'y gipapalit niya. Unya, nilakaw naman sa dayon siya ba? Hello ha, Myra. Supakira gid kana. Ug aron mo tagam ka og kanang imong uyab. Adoon ko na sa ila. Ako mismo ang mubadlong ana. Apilon ko pa ang iyang gidikanan. Wa sila kabadlong ang ilang anak. Asa man siya kaw? Ito asaliyo. Ayong pagdugay sulti ha. Kay maabtayo mo ni Tio. Bantayan lang tamo. Salamat kaw. Mubiya na di ay ka, Chris. Di magidunta kung gusto ba? Di ko gusto magkalagyo ta, pero tinangin mong paulion ako sa Amos Negros. Maglikay lang muna ako para way samok. Tingalig tinudon sa imong papa ang iyang bahad. Mahal ti ka, Myra. Mahal ti kay ka. Pag ayo-ayo din niya. Christopher. Huyang ka. Dali ka kamao makigbatok sa atong gugma. Talawan ka. Sheila, ni aman lagi ka. Myra, na ako isulti nimo. Malipay ka. Api nimo, niya si Chris, gikan silang probinsya. Ganahan uta sa makikita nimo. Walo kan siyang papa nimo. Mao ba? Ni ana di ay siya.
ni mo, Christopher. Kung nakadugog ka man karon, kung gusto kang magbalik ang atong relasyon, ayaw kahadlok sa akong papa. Barugi ang imong gugma diri nako. Maguwat ko nimo kung kanus ka makikita nako. Daghang salamat sa pagtagad ining akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mayagalan ka gid Mayra nga taga Compostela Cebu uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalohan, The Past. Ang mga kaaging gabata na doon sa radyo na including Invertodaso o gabong sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap, mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. Yadres lang nanin tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose Martinez Buildings, Minya Boulevard, Cebu City. O baka ha, ipadaan sa bagong email address o inindramadak@handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpanaw.